Gikasubo sa mga nakauban sa flight attendant nga namatay sa usa ka hotel sa Makati City nga si Christine Dacera sa Davao City ug General Santos City ang nahitabo sa ilang suod nga higala. Dugang detalye atong sayron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, hustisya ang panawagan karon sa mga suod nga higala ug nakauban ni Christine Dacera. Samtang gikondena sa women advocates ang victim blaming labot sa maong kaso. Wa damha sa management ug teachers sa The Heritage Academy of the Philippines sa General Santos City ang sayo nga kamatayon sa usa sa ilahang mga estudyante nga si Christine Dacera, ang flight attendant nga namatay sa usa ka hotel sa Makati City. Sumala sa presidente sa eskwelahan, sukad elementary hangtod high school, academic achiever si Christine. Gani nahimo pa kining valedictorian sa elementary ug salutatorian sa high school. Christine ay tinatawag namin siyang Christine or Aika. So, he was an active student sa extracurricular activities, ganun din sa academic. Una ang paghitabo, nakachat pa kuno sa iyang mga kanhing teacher si Christine ni atong December 24 ug 30. Nagpasalamat kuno siya sa ila sa paghatag og giya kaniya sa dihang nagaeskwela pa siya. Busa naglisod sila sa pagdawat sa panghitabo. Conversation namin is nung December 24. And then nag-greet siya ng Merry Christmas. Tapos, ewan ko, parang iba kasi yung dating kasi talagang sinabi niya na, Ma'am, thank you. I appreciate you always. Kasi sabi ko, mag-iingat ka dyan lagi kasi malayo ka sa family mo. Masakit talaga sa loob namin nga. Kaya nung nabalitaan namin, talagang hindi namin matanggap na wala na siya. Hanggang ngayon, hindi kami nakaka-move on. Samtang nagpagula sa official statement ang University of the Philippines, Mindanao, nga nagpadangat sa ilahang pahasubo sa pagkamatay sa ilahang alumna nga si Christine, umas na ilahang si Aika. Graduate sa kursong BA Communication Arts si Aika ug aktibong miyembro sa dance ensemble sa UP Mindanao. Sama sa ubang suod nga higala, hustisya ang panawagan nila karon sa kamatayon sa 23 anyos nga si Aika. Ang biktima, mahiligon usab sa pagsalmot og mga beauty pageant. Lakip sa iyahang giapilan ang mutya ng Davao ni adtong 2019. Samtang nag-viral sa social media ang hashtag Justice for Christine o hashtag Protect Drunk Girls nga miani og managlahing komento. Ang uban mipadangat og pasubo apan daghan sab ang mibasol sa biktima sa iyang gidangatan. Tungod sumala sa uban nga wala daw dapat siya misabay og nakig-inom sa mga higala nga puros lalaki. Gikondena kini sa usa ka women advocate. Gumikan dili matud paangay basulo ng biktima. Ma-rape daw ang usa ka tawo tungod sa rapist. Very alampat ang victim blaming. They should not blame the flight attendant. Sabi nila, kaya raw nag-rape kasi maikiling magdamit, o seductive ang damit, naglalakad ng mag-isa sa gabi. Pero sa statistics, ang rape is done not by strangers. It is done by somebody they know. And the other should do more advocacy on rape. Sa FB post usab ni Janet Ampog, ang Executive Director sa Talikala Foundation, dili matud pa deserve sa mga babayi nga hubog ang malugos. Wala usab daw nagpasabot nga mitugot na ang usa ka babayi nga makighilawas kung makig-inom kini sa mga lalaki, gumikan ang mga babaying lango sa ilimnong makahubog, walay kapasidad nga muhatag og consent o pagtugot. Busa kung himuon kini kaniya, matawag daw kini nga rape. Sara, base sa autopsy report, aneurysm ang hinungdan sa kamatayon sa biktima. Apan dili kumbensido ang pamilya gumikan nagtuo sila nga gilugos o gipatay gayod no si Christine. That's why they are seeking for another autopsy sa independent medical legal. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.